Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Padayon natong iampo ang kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan nga mohari unta ang hustisya ug kaangayan. Iampo nato labaw na gyud sa tanan ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig palit nato og mga slots og apil na sad ang atong mga subscribers sa atong platform sa YouTube ug sa atong Facebook accounts nga nakatabang sad nato sa ato dinhing mga financial nga mga kinahanglan. Hatagan unta silang tanan sa Ginoo og mga grasya nga makahatag nila og tinuod nga kalipay, kalinaw o kauswagan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, nga ang imong gugma dili gayod mapakyas, patalinghugi ang among pangamuyo, luwasa kami sa katalagman ug hatagi kami sa tanan nga among gikinahanglan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Tobit. Niadtong gabhiuna naligo ako aron malinis ug natulog ako gawas sa among balay duol sa paril. Alimuot kadtong gabhiuna ug wala nako tabuni ang akong ulo. May mga sayaw nga didto sa paril tungod gayud nako apan wala ako mahibalo niini. Ang ilang mainit nga iti nahulog sa akong mata ug nakahimog usa ka puti nga habol-habol nga mitabon sa akong mata. Miadto ako sa nagalain-laing doktor apan sa nagdugang ang ilang pagtambal kanako, misamot hinuon og kadaot ang akong mata hangtod nga nabuta gayud ako. Sulod sa 4 ka tuig, wala gayud ako'y makita. Ang akong mga paryente naguol pag-ayo tungod niini akong kahimtang ug si Ahikar maoy nagbuhi kanako sulod sa 2 ka tuig sa wala pa siya moadto sa yuta sa Elam. Sa nahitalikod na si Ahikar, ang akong asawa nga si Ana napugos sa pagtrabaho. Busa nang habol siya ingon sa gibuhat sa daghang mga babae. Ang mga tao nga iyang gitrabahuan, musuhol kaniya inighatag niya sa iyang hinabol. Usa ka adlaw ni Ana, nagtabas siya og usa ka panapton nga nahuman gikan sa hablanan ug gidala kini niya ngadto sa mga tao nga nagpabuhat niini. Gibayran siya sa tanan ug gipakapinan pagayud siyag kanding. Sa pag-abot ni Ana sa amo nga nagdala sa kanding, mibahihi kini. Misinggit ako, diin man gikan ka ng kandinga. Imo tingali ka ng kinawat no.
Iuli dayon kana ngadto sa mga tag-iya. Dili maayo nga magkaud kitag kinawat. Mitubag siya, dili oy, gihatag kini kanako nga usa ka gasa, pakapin sa suhol nako tungod sa panapton nga akong gihabol. Apan wala ko siya tuuhi, ug nang lipaghong ako sa kaulaw tungod sa iyang gibuhat. Gisugo ko siya pagpauli sa kanding ngadto sa mga tag-iya niini, apan ang iya gayud maoy natuman. Misinggit siya, karon nakita na nako unsa gayud ikaw. Hain naman kanang imong pag-alima sa uban. Unsa may sangputanan sa mga maayong buhat nga imong naandan paghimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang kasing-kasing sa matarong walay kahadlukan, nagasalig diha sa Ginoo. Ang kasing-kasing sa matarong walay kahadlukan, nagasalig diha sa Ginoo. Bulahan ng tao nga mahadlukon sa Ginoo, nga nahigugma pag-ayo sa iyang mga sugo. Ang iyang kaliwat mahimong gamanan ibabaw sa yuta. Ang kaliwat nga matarong pagapanalanginan. Ang kasing-kasing sa matarong walay kahadlukan, nagasalig diha sa Ginoo. Dili siya mahadlok sa daotang taho. Ang iyang kasing-kasing malig-on nagasalig sa Ginoo. Ang iyang kasing-kasing dili matarog. Wala siya'y kahadlukan, hangtod tamayon niya ang iyang mga kaaway. Ang kasing-kasing sa matarong walay kahadlukan, nagasalig diha sa Ginoo. Kusog siyang manghatag sa kabos, ang iyang kamanggihatagon mulungtad. Hangtod sa kahangturan, ang iyang gahumbayawon diha sa himaya. Ang kasing-kasing sa matarong walay kahadlukan, nagasalig diha sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. May pipila ka mga Pariseo o mga sakop sa pundok ni Herodes nga gipadala ngadto kang Hesus aron pagbitik kaniya pinaagig mga pangutana. Miduol sila kaniya og miingon, magtutudlo nasayod kami nga ikaw mosulti gayud sa tinuod og dili ka mahasol sa gihuna-huna sa mga tao kay dili ka man magsapayan sa kahimtang sa tao. Nagtudlo ka sa matuod, mahitungod sa pagbuot sa Dios alang sa tao. Busa sultihi kami, supak ba sa atong balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador sa Roma o dili ba? Apan nakasabot si Jesus sa ilang tuyo paglaang kaniya, busa nangutana siya, nganong naninguha man kamo sa pagbitik kanako? Dad-i akong salapi kay akong tan-aon. Busa gidad-an siya nila og salapi og dangutana si Jesus kanila, kinsa man kining naong og ngalan nga nakulit dinhi. Mitubag sila sa emperador. Miingon si Jesus, kun mao kana ihatag ninyo ngadto sa emperador ang iya sa emperador o ngadto sa Dios ang iya sa Dios. Og nahibulong sila pag-ayo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa to'y tubag dato sa Salmo, ang kasing-kasing sa matarong walay kahadlukan, nagasalig diha sa Ginoo. Lingiyay mong tupad, inanaa pa karoy gikahadlukan. Niya, moingon gani siya, naa, dili ka matarong, buangon ka. Mo na. Ngano man, kay ang tinuod ang tao nga matarong, naa sa Ginoo ang iyang pagsalig. Gagamit siya sa huna-huna o kabubuton sa Ginoo. Mo na iyang gisunod. Wala na dyan kay kahadlukan. Mo na si Jesus, giswayan siya og bitik, pinaagi aning mga maalamon nga mga tao, pero ang plano aron i-prove nga siya sayop, nga siya nakabuhat og kalapasan. Dili matrap si Jesus, relax ra kaayo. Iyarang giingnan ang isyo, mubayad batag buhis sa gobernador sa Roma, kay under man sila sa Roman Empire na control atong panahona. Ingon de Jesus, ihatag ngadto sa emperador kanang iya sa emperador. Nya unsa may iya sa emperador, siya kanang kwarta gitatakan man as naong sa emperador. Di pasabot iya na ihatag, pero ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Hibuong sila. Bekon ikay ako rong sultihan ana, ihatag sa atong gobyerno ang iya sa gobyerno, ihatag sa simbahan ang iya sa simbahan. Unsaon man na ninyo pagsabot? Sabot mo na. Dili. Nawa di ba wag mo iklaro. Ihatag sa gobyerno ang iya sa gobyerno, ihatag sa simbahan ang iya sa simbahan. Nya moingon din ang uban, separation of church and state. Na mo to akong usas example nako kadtong pari nga
nakasala ko no sa iyang giwali na ay nasakitan, offending religious feeling, na may balaod ang gobyerno ana nga mo-offend gani kag feeling of someone, makonsider man tingali na og kuan gihapon abuse, gidakop dayon ang pare niya. Og ato nang sundon ang giingong Kristo, ihatag sa emperador ang iyas emperador, ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Kinsa may nagpangulo sa simbahang Katoliko, ang Santo Papa. Yang ano man nga didto man gi-report sa korte sa gobyerno nga didto man to sila nasakitan sa simbahan panahoswali. Didto unta to gi-report sa obispo nga mo'y representative sa Santo Papa. Una, pasabot nako, sundo nato ang balaod sa simbahan, nga sundon sa nato ang balaod sa gobyerno. Usahay mag-conflict man ni silang duha, kung saon man pagsulbad, kinsa may una natong sundon o magkabangi ning duha. Sama anang moingon ang balaod sa gobyerno, okay na ng same-sex union. Kanang babae ug lalaki, babae ug babae, lalaki ug lalaki magminyo, okay na na. Nya ang simbahan nagingon dili okay. Nakaron kinsa may sundon? Og ikaw usa ka Katoliko, sige kag simba, unsa may imong sundon ana? Nya unsaon naman pag-apply, ihatag sa gobyerno ang iyas gobyerno, ihatag sa simbahan ang iyas simbahan. Ika ari ko sunod simbahan, unya naam sa kas gobyerno nagtrabaho. Yan saong ro na nimo. Ambot lang, pari man ko magtrabaho gobyerno. Kamo bahala mo diha. Ang punto ni Kristo mao kini, dili ka makasala batok sa emperador or sa gobyerno, panalitan pagbayad og buhis. Dili ka makasala sa gobyerno kung mobayad ka sa gipangayo nga buhis. O bayad nya, wa sad ka makasala sa Ginoo kung nibayad kag buhis ngano man para mana sa katilingban. Sugo man as Ginoo nga higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. O di naigo gyapon. So sa pagbayad nimo buhis, kinahanglan sa ngalan sa Ginoo. Nga karon kaning same-sex union, sao man na nimo pagsulbad? Daman atong respetuhan ang gipakanaog nga balaod nga giagrihan sa atong gobyerno. Atong respetuhan, ilang masanang wisdom, pero ato sang sundon ang atong balaod sa simbahan nga dili ta maghimo anang same-sex union. Di man sa tadakpon kung dili ta magminyo ay lalaki og lalaki, babae og babae. Dakpon day ka og wa mo magminyo ay pugson gid ay ako pare, iminyo gid kog isig nako ka pare. Wa man say namugos ana. Ngano man dili na to sundon? Nya kitang tanang Katoliko dili ta mosunod ana. Naa ang balaod atong respetuhan, pero di na to buhaton. Nya kay 85% man ta dinis Pilipinas, pananglitan lang bag mahitabo nas Pilipinas, so pa man na mahitabo. Di sa ato pa naa ang balaod, wa lang nato gamita. Nya sayop din na. Ingkaw nya pa dir mosunod tong uban. Dili na sila
nagtamod sa Ginoo, ato lang sad silang respetuhan. Total nagwali man ta nga usana kadakong sala batok sa Ginoo ang pagminyo sa imong isig ka babae or isig ka lalaki. Di man sa tamudakop nila og magminyo sila. Di ba? Wa man tay police power. Di man sa nato sila latuson, di man sa nato sila bitayon. Nganong mag-away man kita? Kanus aman ta magdaog, inig kamatay. Ikaw mamatay, mag-abot ta sa atong Supreme Judge. O kinsa man ang Supreme Judge? Ang Ginoo. Muna si Jesus, dakong sayop ang gibuhat sa gobyerno. Nga siya, nga gibutang-butangan og sala sa mga naglagot niya, miuyon ang gobyerno niadtong panahon na pinaagi ni Poncio Pilato nga ilansang siya sa cross. Pasabot, mihukom ang gobyerno atong panahon na dapig sa mga nagbutang-butang kaniya. Misupak ba si Jesus? Wow, iyang gituman, nalansang siya sa cross. Matod pa ni Jesus, sige lang, ubanan ko ning inyong balaod. Kay balaod man. Naaman. Ug mohukom ang balaod, okay man. Pero ako ning buntugon, inighuman akog kamatay, mabanhaw ko. Masyak unya mong tanan. Mao to. San Lorenzo Ruiz, balaod man to sa Japan, nga dili gyud maghimo og religious activities or kumpanya ang mga bisan kinsa. Labi na gyud mga foreigners. Closed door man sila tong panahon na nanood man gyud sila dito. Gipatay sila. Nisupak si San Lorenzo. Wa gyud ingnan pagani niya ang nagtorture niya nga bisag inyo pa ning balik-balikon o kanapo or usa ka libo ka higayon ako ra gyapon ning isubmit. Nga naman nagtuo man gud ta og Ginoo. Nya unsa may giingos Ginoo? Dili mo mamatay, mabanhaw ra mo. Nya ato pa ginang hasulon. Mao na ang wisdom of God is far, far, far greater than the wisdom of man. Mao na itong iwali ang wisdom of God. Mutuo sila, okay. Og di sad mutuo, okay. Masuko sila sa atong pagwali, okay. Pero kita dili ta masuko nila. Ilang ibaliwa ang atong balaod, dili niya sundon ang balaod sa simbahan, okay. Pero atong respetuhan ang ilang balaod nga ilang gipaningkamutan, gigastuhan, gidiscuss og maayo nga ilang i-impose. Natin nangutanan ako, pader, kanang abortion, ma-approve naman ginya dinis atong nasod, unsa may imong stand ana. Nako, og ila ginang i-approve, naaman sa tayo daghang ing Katoliko nga magbabalaod, mag-discuss man nagmahay sila, magbutasyon pag gina sila. Og mudaog yun ang abortion. Ma-impose ginang, ma-promulgated gina o ma-implemented ang abortion law. Sige lang. Ibutang lang na diya kay niagi man na og proseso. Naama sa tayo mga representatives dito sa atong Congress o sa Senate ng mga Katoliko. Og napildig yun, daog ito ilang balaod. Atong respetuhan. Pero kita mga Katoliko, di ta mag-abortion. Di ta mag-abortion. Kamu dahil mag-abortion na mo. Yeah. Lingay mong tupad na og ma-approve ang abortion law, magpa-abortion ka. Labi na nga 80 na imong edad. Mag-abortion pa ka. Mag-abortion ka. Wala naman gani kay Lana. Ikaw niya ang akong mga apo, ang akong mga anak, mauna ni ang giingon ni Kristo, go to the whole world and preach the good news. Muna si Tobit sa atong unang pagbasa, tinaw kayo niya ang morality sa simbahan, ang morality sa Ginoo. Munang giingnan niya ang iyang asawa, iuli na kay kinawat kinanimo.
kay di kay kumutuo nga naay manghatag og kanding, kay mahal kay ng kanding, di ta kabayad na, iuli na. Pero ang wa mahibaw ini Tobit nga iyang asawa buutan kaayo, nakahatag og kalipay sa iyang gialagaran, mao to nga out of joy sa iyang gipang-alagaran gipremyuhan siya pakapin nga kanding. Mao to ang iyang asawa niingon sad, hain naman ang imong katarong, imo naman hinoon kong i-accuse nga asawa ko nimo, kusog magani kay kang mutabang ana atong mga silingan nga wa na to mailhi, imo magani silang alimahan, ako na noon nga imong asawa, imo na kong dudahan nga nangawat. So gibalik sad ni ana ang morality. Nagtuo kag ikaw ray gasunod o Ginoo, gasunod sa ko Ginoo mo, tumuwa giuli ni ana, kay ngano man hibaw mas ana nga sayop ang accusation siyang bana. Pero ang iyang bana ni accuse ato kay di gyud siya gustong makasa pinaagi pagkawat o mga butang, tungod lang kay nagkalisod na sila maayo. Bisag unsa pa sila kalisod, musunod gyud siya sa Ginoo. Mauna nga importante kaayong ihatag nato sa Ginoo ang iyas Ginoo. Ug unsa may gipangayo sa Ginoo, higugma ako labaw sa tanan. Di ba? Labaw gyud siya. Nya higugma sa dang imong isig katao samas imong kaugalingon. Nakaron kini mga balaod sa yuta nga mosupak sa balaod sa simbahan, unsa may itong buhaton, respetuhan nato. Unya kun ilatang atakihon, atong dawaton ang ilang pag-atake. Ilatang lisod-lisoron, atong dawaton ang ilang paglisod-lisod. Ilatang pakauwawan, dawaton nato ang ilang pagpakauwaw. Ilatang patyon, dawato na to ang kamatayon. Inighuman aning tanan, when everything is done, kinsa may mo prevail? The law of God. Kining balaod sa yuta, mahibilin ra ni dinhi yuta. Inig kamatay nato, bita na dinhi usahay sa atong simbahan, na ay mo ingon ako, pader, kining tawhana wa na gini simbas-simbas Katoliko, gani ni balhin iglaing tinuhuan. Pero ang mga kaliwat ani, labi na mga anak ani, Katoliko yun, pwede ning misahan. Namatay naman, pwede misahan. Beka mo, nga may bahok mo nun saan? Ha? Mansadahin mo iayo. Gingon ana, mingon dahin ko, ning sulti ba siya sa wapa siya mamatay, nga nangayo siya pasaylo, nga nibalhin siya laing tinuhuan. Siya wa ko ayaw misahe. Kami pader, kami tanan Katoliko man mi, nako kamoy akong misahan, inig kamatay ninyo, ako mong misahan. Ayaw sad pader, buhi pa man mi, nako ilubong o sa nang inyong ginikanan, ilubong usa, dili na to misahan. Nya inighuman ninyo glubong ana, to na siya slubnganan, panganhi mo simbahan, magbisa ta, bisag kada paadlaw, basta lang hatag langit mo. Di ba? Nya unsawan, sakto na dili. Unsa may tumong ana sa simbahan, nganong di man misahan ang Katoliko nga nibalhin og laing tinuhuan, respect, respetui ang iyang desisyon. Buhi pa siya o patay na, respetuan. Mabitan na kung naa dihay mga laing tinuhuan, niya maghimo sila ilang ritual, ug na ako nakasuway naman ko ana nga nagsaba-saba sila, pader saba kayo, respetui lang. Unya gidisturbo man ta, dawaton lang. Ipakita nato nga kamautang mo respeto nila, bisag sila dili mo respeto nato. Di ba? Ano man mo ana? Mao na siya'y balaod sa Ginoo, higugmaa ang imong kaaway, ug wa sila motuman ana, ilatang disturbohon, magprosesyon ta, ilatang saba-sabaan, respeto ilang, padayon laglakaw. Nga gialihan mangdan, simang may magway laing agianan, ay nalang nagguba. Simang, ingkaw niya libon man,
antos. Mga huwag ta diha, antos. Mga matay ta, antos. Ana, ano man di siya di gyud madang padir, di gyud madag simang, balik. Prosesyon mo balik raman sad na. Balik ka ato ka agila isdan. Nganong ato magyung awayon. Tong nananoy garambol kausa de garambol akong nakuyugan nga prosesyon kay ang pangulo sa prosesyon niingon ari ra diri tuyok nya ang katong uban nga mga magtotoo ipalahos ngadtos unahan kay maoy naandan karon kay ang ingon man gyud ang pari nga diha ra gyud kutob kay lain na dihang teritoryo lain na sad nga parokya ba niingon magitungon naanad mi diri naanad mura bag ingon ani ba ingon ani nga iyati sa una nya nahimutang parokya di na nay boundary di ba mag-away man ta na usahay ana oy ingon kami diri di mo sama di isa ingon pare ayaw lagi kay lain atong adto nga kana ganing boundary sa lain na sa tong parokya nya ang taga didto kay nagdebosyon man aning ni ang Mother Paris. Pagliko dito sa prosesyon giatangan sa iskina bunluton bitang karo gidagan bitaw nga tupadong way nakapugong gidagan ang karo sa taga dito ingon dayon ang kuan ingon dayon mga pastoral mga lay minister mga suko ingon dayon pare ay mo pagkuan ana ngilad kay tatanawon mupundo ta dinhi kay mobalik ra to ilang gidangan to pagbalik gikuha ingon sa thank you sige balik to human na malandong dayon ingon dayon pag evaluation gubot man sunod tuig kung sa itong buhaton ingon dayon tong pare mananghid lang ta sa laing parokya nga mulahos ta dito total naanda naman ginanato nga mulahos dito sa una nga wala pa ng parokyaha ug mo permit ang pare mulahos ta karon sige naglahos wala na magubot ana ra na kung ang imong banag ikuha gis imong silingan sige lang ihatag lang mubalik ra na mubalik kay bisan ko noon sa kataas sa prosesyon mubalik ina sa simbahan pero usahay inigbalik paralyzed na antos atiman anha gina mamatay sa imong mga bukton bisag di na nahapit kalitok mo gina sorry you are the only one the only one hapakon tanoong ka nga dito kagikas bikas pero antos antod ka mamatay og mao na ihatag ni Cesar pasabot respetuhi ang kalibutan sa iyang mga pamaagi apan unaha gyud pagtuman ang Ginoo kun mamatay ka og magantos tungod sa imong pagtuman sa Ginoo gipaantos kas kalibutan kay wa makauyon sa imong pagsunod sa Ginoo dawata lang og mao na si Kristo mao na ang mga santos mao na ang gibuhat sa atong mga santos sa simbahan dugtang mga igsoon ang Kristohanong pagpuyo dinhi sa kalibutan nagkinahanglan og gugma og kaalam mudangop kita sa atong mahigugmaon og maalamon nga Dios ug moingon kita Ginoo papahulaya ang among mga kasing-kasing diha kanimo Ginoo papahulaya ang among mga kasing-kasing diha kanimo nga ang mga pangulo ug ang mga sakop sa simbahan magmatinud-anon sa ilang tawag sa pagkapropeta nga mosaksi batok sa mga dili tawhanong mga krimen ug inhustisya magampo kita sa Ginoo papahulaya ang among mga kasing-kasing diha kanimo nga ang mga nangulo sa gobyerno makiangayong mogamit sa mga butang nga iya ni Cesar nga iya sa kalibutan magampo kita sa Ginoo papahulaya ang among mga kasing-kasing diha kanimo nga ang mga pangulo sa katilingban ug ang mga lungsuranong mga tungdanan isip mga butante ug mga magbubuhis magampo kita sa Ginoo papahulaya ang among mga kasing-kasing diha kanimo nga ang mga masakiton makaamgo nga ang ilang mga kasakitan nga giantos hiniusa kang Kristo mamahimong dakong panalangin
magampo kita sa Ginoo. Ginoo, papahulayan ang among kasing-kasing diha kanimo. Nga si halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, papahulayan ang among kasing-kasing diha kanimo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampusod ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, papahulayan ang among kasing-kasing diha kanimo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, papahulayan ang among kasing-kasing diha kanimo. Nga sila nga mihalina, makadangat sa tunahing syudad sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, papahulayan ang among kasing-kasing diha kanimo. Ginoo, sa tanang kasaysayan o sa tanan nga kaalam, ikaw ang tag-iya sa tanan. Busa dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sa among paghalad niining mga gasa diha sa imong altar, uban ang pagsalig o paghigugma, himua kaming santos diha sa pagpaambit nimo kanamo sa imong kinabuhi, o pinaagi niining Eucharistia, pasaylua ang among mga sala, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong way hunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan.
Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amen.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios Nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang nga mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, hatagi kami sa lawas ug dugo sa imong anak, ug dad-a kami pinaagi sa imong espiritu sa pagpasidungog kanimo, dili lamang sa among mga ngabil, kundili usab sa among kinabuhi, aron makasulod kami sa imong gingharian. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kusog or divine strength. Unsa may atong buhaton, higugmao nato ang Dios ug ang iyang mga balaod labaw sa tanan, niya ato sang higugmaon ang atong isig katao ug ang ilang mga balaod sama sa atong kaugalingon. Kining atong mga kauban nga mga kaigsuonan nga nagsigig tabang nato dinhi, nahigugma gid ni nato sa simbahan. So salamat kaayo sa nagtabang og namalit og atong mga slots para sa atong pagpadayog tukod sa atong kumbento. Ang SBF DAG nga slots, ang atong halin kagahap as of yesterday niabot na og 22,823 ka slots. Atong pakpakan ang nagmalit niini na apay 53,177 slots nga available. Sa to atong buhaton aron mahurot ni dili na ta mo snacks. Nya kung di ta kapalit og usa ka slot kada semana, di na ta maniud to. Nya ni kahurot na ani balik na lang sa tag snacks o paniod to. Mga 3 ka buwan gikan karon hurot na nig palit. Basta kada adlaw ta mo palit og slot. Tag 500 raman ay kada adlaw, kada semana di ay. Ako mo palit jud ko kada semana og slot. Pero dili lang ko mohunong og snacks tingali, pero naam sa ko ikapalit kada semana. Pero wa mo ikapalit ay na mo og kaon mga usak semana. Igo-igo gyud mo nga mamatay inig tapos na sa buwan. Nya kay nakapalit mag-slot adto dayon sa kinabuhing way katapusan. Di ba nindot? Doko dayon. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Nahalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.